Sa miaging Domingo, nagsaulog kita sa piyesta sa Virhen sa Peñafrancia. Usa ka dagko nga selebrasyon kini sa mga taga Bicol. Kasagaran daghan jud ang muadto sa Naga City aron magsaulog. Pero tungod sa pandemya, ang kadaghanan sa mga tao, mga libo, ang nisimba na lang sa kanilang mga TV o sa mga online masses. Nganuman nga ganahan kita nga muuban sa mga kasaulugan sama niini. Nganuman magsinulog pa kita. Nganuman magnovena pa kita kang Senyor Santo Niño o muuban sa prosesyon alang kaniya kada kapistahan niya, bisan pa maglisod kita. Makabalita kita nga daghan ang mangadto sa Lourdes sa France ug sa Fatima sa Portugal aron magpilgrimage kang Maria bisan lagyo pa kining mga dapita. Karong adlaw nagsaulog kita sa piyesta ni San Pio Pietrelcina. Usa siya nga cappuccino nga pari nga gikan sa Pietrelcina, Italia, nga nakadawat sa stigmata. Ang stigmata mao ang mga marka, bakas o samad nga sama sa mga samad ni Jesus. Sa buhi pa siya, daghan ang mangadto kaniya bisan tuwa pa siya sa lagyo aron maminaw kaniya, aron magkumpisal ug aron mangayo sa iyang tabang sa pagampo sa ilang mga intensyon. Nganuman ganahan kita nga magpilgrimage bisan pa lagyo o makagasto pa ta. Ang atong tubag mao kana nga ganahan kita to get in touch with the divine. Gusto kita o ganahan kita nga may duol sa Ginoo. Ganahan kita nga maihap ang Ginoo. Ganahan kita sa mga Diosnon nga mga buluhaton o butang. Ganahan kita nga makadawat sa grasya o kaluoy sa Ginoo. Sa katapusan sa atong ebanghelyo karon, atong nadungog og midugang ang iyang tinguha sa pagpakigkita kang Hesus. Ganahan si Herodes nga maminaw kang Juan nga magbubunyag. Ganahan si Herodes nga maminaw kang Hesus. Labi na sa nakabalita siya nga si Hesus naigahom nga magpagula sa mga daotang spirito ug naigahom si Jesus nga mag-ayo sa mga masakiton ug si Jesus nagsangyaw sa maayong balita. Mga igsuon, si Padre Pio naa siya'y stigmata. Makita sa iyang lawas ang mga samad ni Jesus. Mao ang marka nga magpakita nga nakihiusag yud siya sa mga pag-antos ni Jesus. Mag-ampo kita isip mga manununod ni Jesus nga unta maihalad pud nato ang atong mga kasakit o sakripisyo aron maiusa kita sa mga sakripisyo ni Jesus. Mag-ampo kita aron we can always get in touch with the divine. Atubangan sa tanan natong mga problema o kalisod, labi na karong panahon sa pandemya, magpadayon kita sa mga pagbuhat sa mga Diosnon nga mga butang, aron may duol kita sa Ginoo o magpadayon kita sa pagpangayo sa iyang grasya o kaluoy. Amen.